Sa Bohol, nakabarong pa kining usa ka lalaki sa pagsulod sa Bohol Provincial Comelec Office pasado alas 4 kagahapon sa hapon aron mo sumiter siyang Certificate of Candidacy. Siyang 56 anyos nga si Santos Abilia, taga Daguhoy, Bohol, nga modagan pagka-board member sa 2nd District sa probinsya. Si Abilia ang labing mabulokong kandidato nga mi-file sa iyang COC. Gawa sa pagka-leader, singer sub siya. Ang iyang iplanong proyekto nga ipatuman mao ang pagpausbaw sa presyo sa kupra o pagpananom og mga lubi ug utanon. Gani buot unta niya mudagan pagka-senador. Apan wa siya budget. Gusto sab niya mga kampanya sa social media sama sa Facebook. Ay, sama na yan kung sino magbibigay ng tustos na tulong sa akin, sama na rin ang Facebook doon sa service. Para naman makikita ko rin sila, di ba? Sayang naman ang gandang lalaki natin. Simba, gihalaron sa kanunay, ang imong kabutan, nining dugha.